yuta. Mga igsoon sa prinsipyo, dili ang yuta mo'y nag-agad sa langit, kundi ang langit mo'y nag-agad nganhi sa yuta. Nagpasabot ka kung dili mo buhat, walay mga pag-ampo ang naa sa yuta, nga mao ang iglesia nga representante sa Dios. Dili makabuhat ang ato ang Dios ngadto sa langit. Kung kinsay kapuson nganhi sa yuta, ginapos usab sa langit. Kung kinsay hinubaran dinhi sa yuta, hinubaran usab sa langit. Nagaagad sa mga magtotoo nga naa sa iglesia lokal ang pagbuhat sa Dios nganhi sa yuta. Kung dili ta moampo mga igsoon, dili makabuhat ang ato ang Dios. Ang ato ang Dios sama siya sa kusgan kayo nga makina sa train ba. Kusgan kayo na. Example sa igsoon katong bullet train magali. Pero isa pag ingon anak kagamhanan, kakusgan ang ato ang Dios. Dili siya makabuhat kung walay mga pag-ampo nganhi sa iglesia mga igsoon. So ang bullet train, di na siya mudagan kung walay release. Kinanglan na ay na siya release kay sutoy na siya. No, kasi kagihan usa mga igsoon ang atong mga pag-ampo mao nay release aron makabuhat ang ato ang Dios nganhi sa yuta. Ura naka-appreciate kayo ko sa gihimo nato diri nga whole night prayer mga igsoon. So katong nakasugod, gamay ra kay nang kung magrupo, gamay ra kay nang isa ka oras ug tuna, di magaling nimo mahurot og sulod kitong naa sa prayer list mga igsoon. Usahay lang, purnaso na lang ba at least ka ma-mention ang mga pangalan sa mga igsoon. Dito naka-testify man mi gamay dito sa QC. Usahay nga na-testify namo ang may tungod sa full night prayer mga igsoon. Kung gitawag na prayer ministry of the church, ang pagpangalagad sa pag-ampo sa iglesia. Nyawalan ka mag-ampo para sa ato kundi nag-ampo ta kung sa ang luwan sa atong Ginoo. Naguna tayo prayer items mga igsoon. So anong muampo mata? Dunay duha ka rason. Una, muampo ta kay dili ta kahimo. Ikaduha, muampo ka kay dili pud kahimo ang ato ang Dios. So nagpasabot ang pagpangalagad sa pag-ampo sa iglesia. May nungdanon kaayo aron makabuhat pa ang ato ang Dios mga igsoon. Unta, kaluyan ta sa Ginoo. Ang ato ang prayer meeting karong kuana, wala na whole night, wala man ato na postpone ko siya, gumikan na niya ang building. Pero sa fellowship, baka sa August, ma-restore na ang atuang whole night prayer mga igsoon. Busa, ginasig ta mga igsoon, nga muapi diya sa pagpangalagad sa pag-ampo sa iglesia. Atong yagi, medyo naghan manggito, pero kung mahimo, ingon atong igsoon, kung ingunani kadaghan ang ato ang tigong, mao sa pununta ni kadaghanuna ang mutambong sa tigong sa pag-ampo. Lamat sa Ginoo mga igsoon. Muapil yun ta niining pagpangalagara karon, especially sa pagpangalagad sa pag-ampo sa iglesia mga igsoon. Kini ikaw pa na mensahe nagisto ta ni mga igsoon sa Memorial Day Conference. Unong ni ka mensahe pero